Mga taong nagpakalimos sa kadalanan sa dakbayan sa Subo, gihulagway sa mayor sa dakbayan nga adunay nagpaluyong sindikato. Giimbestigahan na usab karon sa Cebu City Police Office ang maong taho. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Padayon ang pagsiaw sa mga tao nagpakilimos sa kadalanan apil na sa dakbayan sa Subo ilabi na karong bare months. Sagad kanila mga tigwang, doon usay mga PWD ug ang uban mga babae nga magkugos-kugos og bata ug nausay mga bata nga magpangayuan sa mga sakinan. Gibutyag ni Mayor Nistro Archibald nga adunay nagpaluyo niining mga tawhana nga posibleng sindikato. Nasayran sa mayor nga adunay sakinan nga gikargahan sa mga makililimos nga mo-drop kanila sa mga dapit ug didto magpakilimos. During sa meeting, first meeting nato sa anti-mendicancy, na ay nag-report usa ka member nga ang kaning mga bata nga maglakaw sa daan na ay mga sakyanan nga ihatod nila sa usa ka lugar like dito dapit sa mga GY. This is a syndicate. Yes. Nay nagpaluyog yun. Na ay nagpaloyo ani. Apil sa nakaabot sa pagtagad sa mayor ang grupo nga sabon gang nga mamara og mga sakinan kay lansisan nga hatagan og libreng sabon apan mangilad lang di ay. Wara-wara dasdan nga free sabon nga paghunong sa mga motorista ingnon din sa di pa ihatag na ba kay ID. Pagtanaw sa ID mingon, uy, kaliwat man di ay ta. Silingan ta didto. Wala ilang pangayuan og kwarta. Bibahan ng mayor nga papanubagon sa balaod kadtong madakpan nga nagpahigayon sa ingon ini nga mamudos sa syudad. Girakda makigtigom si Mayor Archibald sa kapulisan aron masusi ug masanta ang naa sa likod nini. The moment nga mahibaw-an mo nya naay balaod nga inyong gi-violate, then amon dakon. Samtang ipalihok na usab sa Cebu City Police Office ang ilang intelligence pagsusi. Ilabi na sa giingong sindikato nga migamit sa mga bata sa pagpakilimos sa kadalanan sa syudad. On the part sa sa Cebu City Police Office, si Colonel Figueroa amo ang CD si Sir Figueroa nag-instruct na sa ato ang intel na mag-gather og kanang information whether that's true or not, and in cooperation sa akong office sa WCPD since makonsider man siya nga trafficking in person. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.